Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Inaday, diliin taon ako ang nagungo nimo ha. Amiga man ta. Di mo ko makahimo sa pagbalbal nimo. Gawas pa. Di man gid ko tinuod nga ungo. Eda kasungit-ngit. Unya, iyak ang ipakaon. Mao ba? Unya, nikaon siya ka. Okay, mamatay man ko kung dili ko mukaon. O siya pa may iyang kibuhat ni mo. Man, iyan ako at lukon. Day. Unsa man gyud iyang naw? Koan, nga man siya. Unsa? Unsa may iyang dagway? Koan, ito miya sinina unya. Taas. Taas? Marag Dracula? Oo, nya. Taas ya po. Kalkagayong kulot. Unsa pa? Ang iyang makakoko. Oh. Takas kaayo. Tinuod ko di ay gadunay ugo. O siya man siya imong tanaw. Dili to si Kuya Johnny ni mo. Lola, joke lang gitong ako nga ungo ko. Prank ba? Bati man deog na, Lola. Unya, dako man siya mata. Di ta ako. Oo nga, ginay kayo ni Ugnaong. O, laki, Lola. Maidlok manggani ko kung mga put na siya. O niya nga nung nakabuhi man ka. Bitaw. Bitaw, day. Giun sa man mo pag-ikyas gikan sa mong tao, ha? Kuan, gilantan man ko. Unya, iya kong gipahin na mo tambal. Unya, kipiyaan ko. Gibiyaan na Gibiyaan kas ungo? Oo. Gipainom ka niya og tambal? Oh, tablitas. Uy. Kuya wag dungo ah. Kamao mang manambal. Nakapamakak na gid ko ni Tinto. Patay gid ka ini kung masakpan ko nga na makakuniyabahin sa akong pagpakiguban nila ni Johnny o Mikmik. Ay, nga nung maniwi. Dili man hinon ko makatuog. Oh, uy. Anino sa tao man tumilipot sa Leo sa bahay? Kinsa man ka ito? Ako ni Leon sa Leo. Uy. Si Sir Darwin man tumisod sa bahay sa Leo? Magunsa man ka siya ng bahay nga gihimo niyang klinik? Atangan na lang ako si Dini. Atangan ako siya magawas o balik gikan ang bahay nila sa Leo. Unsa man dahil nakaikyas ka o gibuhian ka? Ampot, basta mikawas raman ko. Nangitaram ako kayag. Nagsikid ako aglakaw niya. Pagkakita na ko kayag. Mauna na akong kisupay. Anya, nakagawas na dayon ko. Magpasalamat na lang tanganiya ka na. Sa sunod, lili ka na mula ka nga ikaw ra nakasapot. Oh, Lola. Sige Lola. Papahuwaya unang imong apo. Kanina namang miso diha sa bahay sa Leo ang amahan ni Tinto. Oo ba rin siya magawas? Likod sa makano siya diha sa pag-ong klinik, no? Oh, uy, naami naglagupo sa sud. Si Sir Darwin na ka na. Oh, wa naman saba. Dili lang ko mapaduol sa klinik, uy.
Kaya ba sinong bukalit siya gawas? Masuko niya ni nako. Oh, hinaan na saba. Si Sir Darwin kang nagdaglag ko po sa suwad. Uy, hala. Pasing atake siya. Ako na lang kang sudlon, no? Oh. May hunong na saba. Bahala na. Sir Darwin? Sir? Oh, kangit-ngit ba din sa sud? Sir Darwin? Sir? Sir? Tabon! Sir Darwin? Oh, ang suga. Ang iba ng switch. Merang switch. Sir Darwin? Tabang, di ko makalihok. Sir! Sir! Dali! Gunit sa kuliog. Dindo! Dindo, tabang! Paldo! Paldo! Dindo, tabang! Oh, uy, tingog ko Milchi. Ngano nga, nagpakitabang mo siya. Tabang! Dindo! Tolito, tugi ka suliyo ang iyang tingog. Dindo! Tabang! Ang imong papa! Oo, Dre, Papsi. Higda. Higda. Sir, sa man, magtawag big doktor? Ayaw na. Misakit lag maayong akong tiil. Tapa. Oo. Nag-unsa mo ka sa bagong klinik suliyo pa, ha? Papsi? May nabati lang ko nga kasikas. Mao nga akong gisusi. Ha? Maunay nga misod ka dito. Nakita ko nimong miso dito. Oh, sir. Nakita ti ka. Taod-taod man ka sa sud. May gusto lang kong kuhaon sa sud. Pero, nganong wa man ka magpasiga sa suga, sir? Aron akong masakpan kung kinsa ang misod sa bagong klinik nga wa sab magpasiga sa suga. Uy, mao ba, Papsi? Yang tubig, sir. Sige na. Pangatuog na mo. Ya, okay na ka din, hey, Papsi? Okay na ko. Matuog na sab ko. Kuyaw na nida. Di na ni badag kumidya mga hitabuka na. Bajani, niya pa malagi ka din his kawasbay. Laom na mo kayong gabi eh. Di mo ko makatog nga ba nga magkunaunas gisulti ni Ina. Ha? Oh, tuod no? Tinuod ka to? Mura mo tinuod ang iyang gipanulti. Ay kog ina nga doon nagitinuod nga ungo ining dapita. Mausa na nakapalibong na ko. Ako na may kaliwat ug ungo. Nga nung doon na may nakita si Ina nga ungo git. Unya, ngit-ngit kuno kayo ang dapit. Ay, unsa may mga na ini? Kinahanglan masubay ang nahitabo ni Ina, bay. Isulti lang na sa kapitan, uy. Ikaw na pahibaw sa kapitan. Kay, mupauli ko sa payag og sayo. Mag-unsam ka sa payag? Ang gisulti ni Ina, nag-itom ang ungo. Tanaw to na kung panaptong itom ining kaban ni Lulubi. Nirang panaptong nga itom. Mao ni ang kapa ni Lolo. Nahinumdom na ko. Nung sa mas Lolo, sige magkatawa sa iyong kwarto. Mauna ni. Akong lilikon sa bintana, bi. Ungo na si Lolo. Nagsulob si Lolo ining itom nga panapton. O
nag-make up siya ug murag ungo. Anong ka no? Nga na may costume sa pagkaungo si Lolo Pilo? Ano sabit kay bot ipasabot ini? Gusto. Si Lolo. Nakita na ko sa Lolo Cemetery nga nagsulob ining itong nga panapton sa ibabaw sa pansyon. Unya. Nagunsa mas Lolo des ibabaw sa pansyon? Naghangad man siya sa buwan? Ug nagsigig uwang? Hello. Ungo nga kong Lolo Pilo. Ungo. Naibaw na ko. Naibaw na ko sa sikreto ni Lolo Pilo. Bibek! Abay! Bay? Nabalik malagi dayon ka din sa ospital. Moadto para ba ko sa kapitan da? Unya na to. May isulti sa ako nimo. Unsa man? Ang sikreto ni Lolo Pilo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!